karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Just play. May giuna-una ako. Unsa man bossing? Limbiyoy ang usa ka kwarto sa silong, Binoy. Kadtong nag-atubang sa dakong wanang sa syudad ug sa dagat. Mubalhin ka dito? May umaabot ang bisita. Unsa? Bisita? Kisa may umabot yung bisita? Imong barkada bossing? Oh, Okay. Sige. Ay. Naunsa naman yung akong amo? Mura naman ugwa sa iyang kaugalingon. Magsige naman lang uglantaw sa layo. mula ka ako, Binoy. Kinahanglan nigbalik na ko. Limpyo na ang kwarto sa silong, ha? Oh, bossing. Kinalang ako i-jogging ni kahasol sa kong utok. Ay! Ikaw na, Sab? Ni na sa kaining dapita? Nga naman di ay. Pribado ba ko ng lugar, ha? Oh! Busa! Trespassing ka! Hilom! Huwag kilingaw to, ha? Ngano man ni, uy? Kinsa mayud ka maabot nga bisita ni bossing? Ay, nabaguhan, sabjid ko aning akong amo da. Kalma naman gamay, di natabian. Hilom mo na. Pero, mas kulbara ba ng mga hilomon? Sir? Oh. Naglipyo day ka din, he? Oo na. Ay, nagkumprahan na tamo. Tuas kusina. Salamat na. Binoy, iba na yun yung sumanang sa ilang. Kay doon ako'y gipalit nga tanong. Pangita sa ubos og hardware, ha? Pagdalit, ha? Bossing. Wow, normal na kayo si Boss Ian. Kanindot kung magpirmi. Niya pa din napita si Ian. Pero nga naman ka, kaysa man kayo nag-atiman sa ilang negosyo ka doon. Alexa. Maayo kay di ada ka. Nga naman, ma. Nahuman ang sinina ining Susan. Ipahatod ko na niya si Babaw ang iyang sinina. Kay nabisi siya kay na ang iyang amo. Iya ko nuning isimba ugma. Birthday man niya. Hain man ang adjust, ma. Ni Arao. Dai papel diha. Pagpakyaw lang og motor. Ma. Nabayra na ba ni? Human na. Himo na lang yun ang ihatod. Sige, ma. Layo masabday ning bayaw, eh. Kadato gudok bahay sa akaw ni ng Susan. Dong, huwat na din eh, ha? Iwan ang torpel, ani? Darati ay. Grabe. Kataas o paril ining bayaw. Kadlukan sab nilang kawatan, uy. Ilang bang gitaas o kimo ang paril? Miabli ang Kate? Hello? May tao din hisakit. Hala. Parehas day tingali ni
isod ang palaabli. Layo-layo pa mo na ang pahay sa gate. Maayo! Maayong adlaw! Nang Susan! Maayong adlaw! Oh, unsa to? Mura magtunay pultahan nga may abli sa luyo. Nang Susan? Nang? Ayaw na itaw uwa. Mayong adlaw. Oh, naablihan na kong pultahan. Nga naman ni uy. Nga naman may abli man ang pultahan nga way tao. Huwag kayo maligno ining dapita. Oh, abligid ang pultahan. Makita na ang sofa sa sala. Ninduta da ining bayaw eh. Moderno man kayo din sa sud. Mayong adlaw! Nang Susan! Nang! Nakadiha sa sud, Nang? Ako na balang ka ning isod ni sinina, no? Unya, mubiya na ko. Gusto, mo na akong buhaton. Kakuyaw pa sa pini, uy. Ang ako lang kung doon ay mawa din, hi. Ako magi mapasangin line. Kaya may laing tao din, hi. Ako naman. Oh. Kanindot din, hi, sa sword. Kasinaw sa saog. Ay! Iyan? Oh, ako. Maayo kay niya ka. Unsa imong tuyo? Nahibaw ka bang nagiguba mo nga kung kinabuhi? Nayabag ka? Ug dili ko tugutan nga ikaw nga akong kaaway ang muusab sa malipayon kong kinabuhi. Ay! Unsaon ka nimo, ha? Prisuhon sa prisuhang dili makita. Oh, buhay iko iyan. Ngayon ni amang kayo ng dapita. Ay, napangutan na. Uban ako. Ay, doon ako ipakita mo. Aray! Aray! Hinahinaya lang ko ko. Unsa man yung magibuhat iyan? Kagisa man yung bay. Gisultihan na taka. Bayran mo ang imong gibuhat na ko. Dali! Aray! Murag miluag na nga akong dughan sa mga kausapan ni Busing karon. Kalma na lang siya. Pero, kinsa man yun ka ang among bisita? Bahala na kung si kinsa ka mong bisita, oy. Ang importante nga nausap na siya. Sod. Ay! Iyan! Unsa man yung gibuhat na ko, ha? Unsa man ko? Imo kong kinapon? Wata ka kinapa. Ikaw ang misod din hisbay. Misod ko din, kay doon ako'y gihatod nga si Nina. Kinsay imong uyabron? Lo, kasi mang ba nimong pangutana? Tubag ako. Kinsay imong uyabron? Ug nganong nawa ang imong anak? Nganong di na makamabdos? Nga na bang manghilabot man yun kas kung kinapuhi, ha? Tungod kay dili ka na mawa sa kumuna-una. Iyan. Mura na kong naamaw tungod ino. Di na ko kamaong mo desisyon sa unang panahon. Giguba ni mo ang akong paruganan sa kinabuhi. Giguba ni mo ang tanan nako. Ug kinahanglang imo ning bayran. O gusto ba ako ibayad? Ang imong gugma. Unsay? Ani ka uban ako hangtod imo kong makatunan sa pagmahal. Unsa? So, imo gyud ay kong kidnapon. Wa taga kidapa. Ikaw ang nene. Kana ang ibutang simuo. O kinahanglang imong ibalik ang tanang nawa nako. Wa ko'y gikuha gikan nimo iyan. Duna. Daghang kagikuha nako, Alexa. Ang katarong sa akong utok. Ang imo gikuha nako. Dili na normal ang dagan sa akong kinabuhi karon.
Sukad ka lang mo abot sa mong kinabuhi ni Papa. Di na nako kontrolado ang akong gibati. Nakahimo ko sa pagtraitor sa akong amahan tungod nimo. Nausab ang dagan sa akong kinabuhi tungod nimo. Daghan akong gipangbuhat, kadili na ko angay buhaton. Sama sa unsa? Sama inang gibuhat na ko karon. Tungod ni sa karbo ang imong kibuhat iyan. Dili nimo madawat nga dunay papay nga dili madasa kag kwapo nimo og dili madasa imong kwarta. Pues sultihan ta ka. Dili ta ng babay na hangol og kwarta og dili ta ng babay ganahan og gwapo. Unsa man yung imo gusto, Alexa? Iyan. Unsa man imo gusto? Kaya akong ihatag nimo. Mahalon lang ko nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!